mga mugula sa imong baba. Mauna ang makahugaw sa imuha ay pasangin li ang pagkaon. Kung mga bitka, kung mamakak ka o mga bakakta o mga bita ay pasangin ling pagkaon. Kaya wala man yung kalabutan sa imong kuan, sa imong pagkaluwasan. Busa sa Roma 14:14 may gingon itong basahan sa Biblia. Nay mahugaw lamang ang maong kalanon niya adtong may mahugaw nga huna-huna. Ngani gisaysay ni San Pablo ngadto sa Korinto, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga baligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Nya kanang baboy wala ba na sa merkado? Kanang isda, karne sa isda wala ba na sa merkado? Naa! So makaon din na ngani bisan si San Pablo nga